May gabi mga igsoon, diri sa Ebanghelyo karong adlawa, ang atong Ginoo naa sa balay sa usa ka pariseyo. Nisulod ang usa ka babay nga giisip nila nga dautan. Pero unsay giingon sa Ginoo? Mauni ang pasabot. Kining bayhana inyong giisip nga mas dautan pa kaysa ninyo. Pero tanawa unsa iyang gibuhat. Kun unsa kadako iyang sala sa una, mausab kadak-a ang iyang gibawi nga paghigugma nga rikanako. Kamo, wala gani mo kahatag og tubig aron hugasan akong tiil, pero unsa iyang gigamit paghugas sa akong tiil, pahumot nga mahal. Ingana ka mahal ang iyahang pagserbisyo, ang iyahang pagbag-o, diri balik nako. Mga igsoon, good news na nato. Kay diha nato makita nga bisan pag unsa kadako di ay atong sala nga nahimo, dili sirado ang Ginoo nato nga daotan na gyud ta. Kay para niya magamit pa to nga opportunity nga dako pod ang atong pagbawi niya kun mabag-o ta. Kinsa ninyo diha nakadungog or kamo ba kaha nga kanhi, walay pagtuo, walay Ginoo, bisyo, binuang tanan, pero pagkabag-o, tuloy-tuloy na. Dili on and off. Dili pariyaan ng sigig simba, giisip nila ilang kaugalingon, gamay ramig sala, pero humagsimba, manglibak ra, magbinuang, manika sa gihapon, on and off. Mga igsuon, kung unsay pagtanaw ni Kristo sa babay, mausap unta na atong pagtanaw sa kaugalingon. Kita manggod, makasinati tag sakit, problema, makasala gani ta, sirado dayon ta, dautan na dayon ta. Dili unta. Opportunity dayon na, bisan pag unsa na kalalom, bisan pag unsa na kadako sa problema, sakit or sala, opportunity na nga mula lumpod, mudako pod ang atong pagsalig o pagtuo sa Dios.